Hi guys! Mayong hapon sa tanan. Ako di ay si Kagawad Melanie Alingig, ang kagawad sa Bulilis, Ubay, Bohol. Ani ako karon sa panimalay ni Juliet Wilson Hinampas aron sa pagpangita og kasulbaran sa ilang pamuyo karon. Inyong nalantaw mao ni ilahang panimalay karon. So mao ni rason nga miari ko nagvideo ko para mangita mi og kasulbaran sa ilahang mga problema. So karon guys, nga purpose mao ang dakong tabang na ni kaninyong tanan. Kung kinsa man nakakita ani nga video, dako ni siya kayong tabang sa mga magtiayon. Hinaot ko guys nga kani siya nga rason, kani siya nga video is nangayo mi tabang gamay na hinabang para sa ilahang panimalay kay nagtuo na in taon og mag-uwan. Mao na siya guys, magtuo siya unya kani siya nga managtiayon. Ang iyahang bana si Wilson is laborera, ang iyahang is laborer nya, ang iyahang asawa is housewife nya, dili sila apil sa 4-piece. So manghinaot ko nga kinsa man to makatan-aw sa mga video for today, matandog pod ang ilahang mga kasing-kasing ug muhatag sa gamay nga hinabang. So tara. Ayo. Hi. Mag-vlog no, i-vlog ra ba? Hi Jol. Hi. Mo di si Juliet Hinampas ang tigiya sa balay. Hi Jol. So atong nakita, so sa before mi nag-video nananghid mi ni Juliet nga mosod mi. So atong nakita ang sitwasyon karon. So sa una dili man to yung balay no. Sa una dili nga ilang balay nya. Mao lagi resulta sa bagyong Odette. Mao ni gitimpi-timpi ra ang mga kuan para lang ilahang mahigdaan or katugan. So katong mga OFW nga naay malumong kasing-kasing sa tanawa, mao ni siya ang ilang atop. Pasalamat lang po nga bisan sa ilang kapobrehon makakaon sila sa tulos sa kaadlaw, pero dili jud enough nga budget nga mabudgetan tanan. Kani og Luto dyan ni si Jakada. lagi Kada to, mag-isin na lang ko ano. siya. Ako natandog ko sa sistema kay dili man jud tungod sa bagyong Odette na ingani ang uban. Ang uban po din lami ang bay kay naingani, pero dili man nato ikaulaw atong kapobrehan di ba day? Kapobrehon di ba day? So unang ngayon ninyog tabang jud as in dara ilahang abuhan. Okay guys, may ilang kwarto. Ja ito po wala siya guys. Na duha ra ka kwarto no. Bye guys. Mga marites guys. May mga marites. So mo na siya alang bye. Anya. Na sila anay. Mo na ilang anay buntis na mayo na lang na ikaw kapaninguhaan. So siya si Juliet unya. Kanang subo palandungon na siyay matris. Parehami na diferensya sa matris. Ako pa diferensya sa matris pero ako rang gidada. Kung ako nagpatanaw. Sakit man kayo ang awan. Ako magsakit lang sa matris, mao ni ang tagiya sa balay. So mga yo pud ni jud mig tabang kay kuan pirahanan ka din no? May baw out. Sa kuwan pa po. Gilawan. So Pirahan. pirahan jud kung sa dagan. So, tanang nakadungog or nakakita ani nga video. Yeah. Sa mga naay mga malumong nga kasing-kasing. Bisag ginagmay ra, at least makatabang ta, makalipay ta sa panimalay, makalipay ta sa katawhan o makalipay ta sa atong mga igsuon nga nanginhanan og tabang nato. So, maora to. I-text lang mi ninyo, i-chat, mag-send ra mi GCash number, anja i-PM lang ko akong private account, Melanie Cabanyero Alingig. So, daghang salamat ug mayong hapon sa tanan. Bye. God bless.